Pulilod tag maskara oh. 25 ka boxes nga maskara. Today is July 23. So, usugod na punta sa tuang kwan. Negosyong ginagmay. Mayroon gid kay itong isiyo. Moro yun nagabot. Gamera kayo nagabot na isiyo para yun si mga boss. Wailain. Kay advance order. Check 1047. Rada dia. Lahatod na taog 5 bags na isiyo dito sa Turil. Ya, natay whole karon o napatay kwaon na egg, itong brown egg. So that's it. Tuang chicken. Relax lang susing. Nya kay nahuman tagbaligyan ning kuan itlog nahali naman mamaligyan ang puta ning tray oh. Itlog tray 100 pieces sa isa ka bundle. Ligyan nato ni. Roll 14 5 bags bagsak na. $130 kauli na migbalay paniud to sa nya napatay deliver na 5 bags na chicken o katong BWB nga cuttings o napatay tay na cuttings si atod pod. So mo pay paguman na to paniud to nya abot ko bossing kay biyahe na pod mi para sa wala pod order niya. Nawa sa natong order niya. Ang itlog kaming ng kuan buyer sa tong itlog no, nasa tindahan nagibilin. O dara nabagsak na nato ang 5 ka bag na order ni Busing. Mo ni nagabot na to nga maskara. 25 ka boxes nga maskara. Time check alas 6. O ka video ganina kay nabisi ko. Kuha ko ano yung maskara. Pulilod tag maskara oh. Order daan ni. Rato lang pod ni. PM lang mo sa ako ah. Ito maskara oh. Ito maskara. Per box. Kanina wala ko videohan nagatod taning ko ano Thai na chicken. Ito lang gi atod ganina. Wala na to na videohan kay murag na busy gid ko sa oras yun. Gihuna-huna na ako ang kuan. Akong mga order na waktos passing. Pero salamat gyapon kay nahuman na gyapon natong adlaw ron. Narikon na gyapon nato napas ang ato ang mga oras. Sumoto. Halin taog kuandron. Manok, cuttings, itlog. Nya natay kuan mga per box na mga frozen product. So that's it for today. See you soon.